20. Po. Salamat. Kapalit ka dyan kong taho, guys. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Today is November 19, Friday na. Late na di ko nakamata kay ako'y madyong to gabi eh. Kay gi natnatan ko sang braso. Na, mayro. Wala man. Nabuhan na. Sa mga to guys karon, mahaway sa ako, di sa kumitiwas. Hoy! Karon guys, magpahaway sa ako, di sa kumitiwas og garden kay wala pa nagisugo ni doktora. Kuan ako laman di ko sang ning kuan bas pader kay ning saka na lagi mga kuan mga sagbot, ning katay na sa wire. Sa moto. Na, hinggaram yung mayro ah. Diya. Hanto day karon na po ko padula ni doktora. Kada pa kunos Lunes, imbis kay 7 days to nga pwede na ko madulin siya kay kada laging mag-BP o magpatak sa diyang mata. Wa pa ko padula. Sabi dig naghapoy madulin siya. Diya. Karon lang ang button. Masig magkuhan ko maglimpyo danis kusina. Area kay kaning kusina. Nakakuha namin dari nakatuka man ako mo limpyo danis kusina o danis huluwe manihang limpyohanan. Mainit at tanjo. Bawa guys, ni sa gani arthritis man siguro ni kay din masiko. Unat-unat. Nga ni din siguro guys banga magka tiguwang na tanan natay pamatiyon. Kadang guys alas 8:30. Mga alas 8 ko ning bakod. Luto ko karon og kuan ni doktora. Kanang ubi. Mao ni kanang doktora 3 times a day. Tagsara pagkahiwa. Grabe mingaw agad dari guys. Arang ka hilim, yung kalabantog pa. Para pagabod din sa butag ng garden, wak na nahuman. Kaya tarong di pa nas doktora talawan, ang mga hardinero, gusto naman ng tamong garden, kaya maka nagsige na itong samok ng hardinero ba nga mo. Gusto na yun sila mo suod mo garden, di man mo sugot si doktora. Ano na siya?
Sabi ang lutuon ron. Apo ko kanahon naging siyang lutuon pamahaw. Hindi pa mapuyo sa tidig na mo bakod mo mamubo sa kusbuwak. Kay warabuto na nabubuhi. Asang husan. Tagdugay mo pala sa tidig na mo mata mga alas 11 pa. Mo nang nadya isahay maabtan pag alauna mo nang maasa ko magluto. Nandiyan ako magluto naghumanda nig pamukbo. A few moments later. Manawag day ko sa mua. Ang sadya lugar signal. Naa. Hello? Hello? Tay? Namay ko kayo man, ako po nagkagabi nga rin mga anak. Nga pa. Mingaw pa ko. Ikaw ko yung bahala sa mga kuha. Kaya mo ikaw na magkwanta eh. Magkilili mo anak ko, ay kung kayo mamaya mo panagkikinan ka. Kali lagi ko nagduha-duha pang nanguna kay maluwi po kong doktora. Kaya mo, tama daw, ang pwede ko kayo. Trabaho na po ka. Hindi man yung bugat ang trabaho. Biglaan dyan dari guys. Marayang malipay kung makakontak naman dyan nila. Kaya mo pa ba? Yan na. Gusto mo ka, Day? Gusto may musigan. Milo. Sus naman Milo man. Di mo gusto din ng Milo. Nantay sa ako ba? Thank you. I love you. Love you. Marahing kalingawan na rin guys. Makatawag po. Fights na. So guys, muna yung sa dan pamahaw ni Ate Digna. Sardinas o pispili. Hindi na ko man. A few moments later. Manguha day kog dahon sa saging. Kay kuan. Kanang nagkrib na pag-uog kuan. Putumaya or di gani suman. Namang ko'y kanang das buhol ba nga tablidya. Kanahan akong maglami ikaw og suman or putumaya ba. Maghimo ko umapuhon. A few moments later. Hi guys, magluto na po kung among sadaan kaniud to. Nandiyan man yung lutoon guys. Yung lutoon, isdang lapu-lapu. Hanan isang gimarinate ganiha pa. Nandiyan, aning lutoon sa air fryer.
Alis ang giputol guys kay kuan. Dimarang sa air fryer. Parang humot si Jab. Diyan na isang gipigaan o limon. Kaya sa lamang duha guys, nagkaputulin dyan na food kay kuan. Bisa mo arang kay dako. Ikan sa 200. Ngayon sa guys. Ilaw paghang. Gutom na ako guys. Ate, snacks na muna. Ate, nung nakaraan pa itong pipino? Pero pwede pa man, di pa siya malambot. Tawag ko sa mga mother. May signal. A few moments later. The long wait is over. Makakaon na gud ko kay gutom na jud ko guys. Gutom na. Ate. Ano kumain? Ano na ako? Gutom na ako.
Ano